Milako si Jesus ibabaw sa tubig. Mateo Kapitulo 14, 22-33. Humaniadto, gisugo ni Jesus ang iyang mga sumusunod nga mo sakay sa sakayan ug muuna didto sa tabok samtang gipapauli niya ang mga tawo. Sa dihang nakagikan na ang mga tawo mitungas siya nga naginusar didto sa bukid aron mag-ampo. Nagabinan siya didto. Niadtong tungura ang sakayan nga gisakyan sa iyang mga sumusunod didto na sa tunga sa lawod ug gikuso-kuso sa mga balod, tungod kay pasugat man sila sa hangin. Kadlawan na sa dihang miadto si Jesus kanila nga nagalako ibabaw sa tubig. Pagkakita sa iyang mga sumusunod nga may nagalako sa ibabaw sa tubig nga hadlok sila, ug naninggit, kalag. Diha-diha mingon si Jesus kanila, ayaw kamo kahadlok, ako kini. Pagmaligon kamo. Anya mingon si Pedro, Ginoo, kon ikaw kana, paanha ako diha kan imo nga maglako asab ibabaw sa tubig. Mingon si Jesus kanya, sige, dali. Busa na naog si Pedro sa sakayan ug milako ibabaw sa tubig paingon kang Jesus. Apan sa dihang namatikda ni Pedro nga kusog ang hangin, nahadlok siya ug inanay siya nga naunlod. Busa misinggit siya, Ginoo, luwas ako. Diha-diha gigunitan siya ni Jesus o giingnan, kulang ang imong pagtuo. Ngano bang nagduha-duha ka man? Sa pagsakay nilang duha sa sakayan nga hunong ang hangin. Kisimba siya sa iyang mga sumusunod didto sa sakayan nga nagaingon, tinuod gayud nga ikaw ang anak sa Dios.